Welcome back mga kachapsoy! Mayroon na naman po tayo ngayong kwento, mayroon na naman po tayo ngayong sormatanon. Ang ating sormatanon ngayon ay tungkol kay Juan Tamad at ang kanyang buhay, kung paano nagsimula at kung paano nagkaroon ng isang Juan Tamad. Sadto kuno mayaon mag-asawa nga nagkaanak sin lalaki. Kanda gingaranan ini nga anak nira sin Juan. Kay kadaan Juan. Kundi ko mga during 90s, anyaran sa itong Juan. Pero, kung yan naman ito na panahon nga 20th century na, anyaran sa itong kuha na, Jan. Ano? Tiyaw sa transition, Juan, Juan, Jan. Si Juan, ginpadakusan kanya mga kag-anak, nga pinaura talaga si Juan. Mga natusad sa mga kadaan niya, pinaragrag ka, daaga binabalbag. So, ito na nangyari kay Juan. Diri siya, san kanya kaganak ginlalaom san mga trabahoon. Kaya ang karoy san kanya kaganak, nga si Juan, prinsipi, waray siya trabaho, base kuno si Juan, mag-ukutla sa pag-aram. Tungod, kaya ang kanya mga kaganak, waray liwat iniskwilahan. Mao nga, ang kanda karuyag, si Juan, mao man ang makatangpos. Si Juan, mayon sa sangkay. Ay pagsuan, dilat kam nakila. Ako nga, nakila. Ang kanya sangkay, ay ngaran, Pedro. Mao nga nito na si Juan na si Pedro, di ba? Pero miguto sir magpadis. Di kan, ang basaranan sa kaganak ni Juan, kung gaano kabaltok si Juan, kinahanglan ni Juan matigo ang kanda igsura. Ini man si Juan kay medyo sweetik, ano? Kuan la siya tamad pero medyo sweetik siya. Paabot na so ni Juan, diri na maeskwela kay masagka na san puno san kamatsili. Naban san kamatsili? Dak nakila. Sige tambis na lang. Kada adlaw permisong si Juan na sagka sa puno san tambis. Ano? Paabot niya dito sa babaw, magbibinantay na siya dito kung nanuan niwakiwasan mga kanya mga kag-anak. Di ka nakulawan niya, kanya tatay. Yadto na. Nagpatay manok. Inay. Paglabay na sa kanya mga kaklase, lumugsad na si Juan. Santi uli na. Lumugsad na, dumungan na. Sugad gusto ng kanya paghaming. Naghaming si Juan. Di kan, pag-abri na sa balay. Juan, tig-adaw an atig sura. Ang baga masan Juan, tatay, an ato igsura niyan, tinula nga manok. Abuhon. Upo, abuhon. Ang baga sa kang Juan, tatay. Wow! Wow! Hu! Wow! Baltok an ako na nakbaltok bud ka upay kay natitiguan amo igsurat. Bisan nanong igsura gin titigo ni Juan. Opo,